Baliktad, baliktad. Siyempre ni awan makikita ni. Aggatay tayo kuha, TJ. Aglaro tayo, J. I love the mountain. One! Ako. Antayo, iti kayo nga tuyak baba. Antay, nagnato unay. J, bil pag ikam ige, nagnato na tayo makita. Wood ka. Oy, Sakray na, Bel. tayo. Meron na ni Inde. Dahil pantay. Ang tayo dapat. Huda. Ay, nakarit pa. Dapat at ako naman sa kanya tayo ng video. Tagkas dito. Ubing tayo pa. Ay, siya lang magbigan. Siya lang magbigan. Kaya pa lang tayo dito. Kami kailangan. Sino, Reyna? Sika tapos agtugawak ka no titka ikwam. Bigwan lang aging gama. Tuno agtugawak ka no buyudom na yung patumaay. Hindi ka na patugawak. What? Ano? Gusto ka na agtugawak ka no ko. Nikat mo. Isigay ka no. Binuyod mo. Nakakwan? Pampay mo. May matugaw ka. Jem. Kita ni. Toy. Natikpaan ta. Ay, agree ko sta, Toy. Agree ko sta. Campbell. Oo. I love the mountain. Nagkata. Ay, agigam. I love the mountain. I love The dead of sun. I love the moonlight in a bubble sign. Sasara ang bulaklak, bubuka ang bulaklak, dadaan ang reyna. May salang pereyna. Ulit. Uy, ran, tamabito. Ako si tayo nga talo. Ay, bami dito to ko yung Man dapay isa, mang manlig niya. May mayat kami, talo tayo. ay, si tayo pa lang. Kasi nagtugawak ka no ka, iya dayo yu tago tama, iya agtugak ka ang magamtugaw. Kaginuyod yun. Ada lagi pag-di Facebook at ilikat. Wani road, nagtugawa. Matugaw. No, Ikat tayo, Ben. binagtugawa kong kunayo, dakang kat ginuyod yu gayam. Tangkay jalikod ko no pa no, lejag kim butak ko, agtugawak man ko nakto nagtugak, ginuyod yu kanya. Sige, pa lang italo habang umpay ni. Auntie kay pala ang video kay pala ko nito. Mutit. Kaya nagdamon pa. Sige, Sino, Reyna? naka-record na ito yan. Sino, Reyna? Apay, one. Damon. Aray! Sige. Karin na niya. Di. Wala milit na eh. Nay nakuha ang lati. Kuko. Di. Saka yun. I love the mountain. I love the big ocean. I love the moonlight. Talo tayo na. Outside. Sasara ang bulaklak. Buka ang bulaklak. Ng rain. Sige, Bumpi yaya, bumpi. Bumpi yaya. Rende, panik itutukoy. Ay, hindi na lang mga press di likod ko. Tapos, tapos nahigwakuan. Natumba. Buya. atong baat. Kapay da pampay kumaa. Video pay lang.